udto mga kapaglaom o happy Sabat kanatong tanan. So niinintak na ang mga kapaglaom na naay diri sa barangay Sangab no. Amo ang gi-celebrate ang Global Youth Day. So naami diri karon tungod kay nata diri giputang sa Ginoo karon nga takna tungod kay dunay mga tawo mga kaigsunan nga ato ang pagtagan karon sa mao nga mga food packs. So may nalampot mga kaigsunan nga makatabang punta sa ilaha. So atong saksihan ug tan-awon ang ato ang pagpanghatag karon mga kapaglaom. Adunay kaping 70 ka mga batanon ang mitambong iduyog sa pagsaulog sa Global Youth Day o sa Global Children's Day dinhi sa barangay Sangab, Mako. O nga ang mga batanon nagadala kaping 50 ka mga grocery packs o man ang mga kabataan nagaandam usab og arroz kaldo alang sa feeding nga ipakaon sab sa mga bata dinhi sa barangay Sangab. O nga malipayon kayo ang mga tagbalay din ang grocery pack gipanghatod ngadto sa ilaha sa ilang mga pulianan o sila mapasalamaton kayo nga nagadawat sa grocery pack o nga nahimo ang kalipay kasadya sa mga batanon dinhi sa barangay Sangab tungod kay nahimo ang fellowship sa mga batanon sa distrito dinhi sa Mako District o nga mapasalamaton kayo ang mga batanon tungod sa suporta sa mga ginikanan sa mga kaiglesiyahan dinhi sa distrito sa Mako o nga alang sa buhat on the spot reporting Pastor Juvis Aranti. Nahimo na mo Ginoo ang pagtaulog sa Global Children Day o salamat Ginoo sa individual manalangin suporta sa mga kaiglesiyahan naman o nauman na mo Ginoo ikaw makapanalangin sa matag-usap ka na mo labi na sa barangay.